Daghan ang nangutana kung giunsa lagi kuno namo pagkahibaw nga naay tubod sa ilalom diri sa tabay nga gipagama sa muang landlord ug pinaagi ra aning upat ka stick sa balanghoy. Daghan kayo ni sila nga ni comment mga badi og giunsa kuno pagtuod nga naay tubod ug napoy usa nga ni comment diri og ngano man ning gamit mog balanghoy nga tubig magipangita ninyo. Lahi nang inyo ha oy ha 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 ha. Dili na pwede nang balanghoy oy. Sayang lang nang inyong gibuhat ha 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 ha. Alang sa kasayuran sa tanan sa wala pa nakahibaw, ang teknik nga gigamit nila kuya para matud-an kung asa dapit ang tubod kay gitawag nga water dowsing. Ang water dowsing usa nakakaraan nga pamaagi ug unsaon paglocate sa underground source of water. Ang water dowsing is manumano nga gibuhat ug walay scientific aparatos nga gigamit sama sa technology. Ug kini nga method gigamit na ni 4,000 years ago, so dugay na jud ni ug gipraktisad ni sa sinauna nga panahon sa tibuok kalibutan. So mao ni ilang pamaagi sa paglocate ug nabay tubod sa ilalom kay wala pa may mga technology sa una. So daghan di ang pamaagi sa pagdowsing. Ang uban magamit og upat ka stick nga balanghoy, ang uban sad diri sa atoa pwede sad ka magamit og kanang naway nga shape sa sanga sa bayabas. Basta Y ang iyang shape. Sama ani karon nga makita ninyo sa video. Credits de no sa tag-iya sa video. Nga sa laing nasod mo pud ilang gi-practice. Kung ikaw rang usa ang gusto mangita og tubod, pwede ra ka magkuha og stick sa bayabas nga naporma nga Y. Imo na sidyang hawiran ug maglakaw-lakaw ka sama anang nakita nimo sa video karon. So ato ara nang gigamit ha for example ra para makita ninyo nga ingana di ang process. Ang sign or timailan nga naa joy source sa tubig diri sa ilawom kay kanang imong gihawiran nga stick mo point na siya paubos adto sa source. So wala na siya nimo gituyo, wala pud na nimo gipugos og paubos kundi siya jud mismo. Ang pangutana nganong mainato man. So kini nga practice is under debate paghapon ni hantud karon ug dili ni accurate kay 80% ra ang success rate nga matud-an jud nimo ang tubod sa ilalom pinaagi ani nga practice. Though walay scientific explanation nganong mo move involuntarily ang stick paingon sa source sa tubig pero still gina-practice gihapon diri sa atoa hantud karon. Pareha sa gibuhat nila kuya diri. Water dowsing ra gigamit nga teknik nila kuya sa pagpangita sa tubod pinaagi sa stick sa balanghoy sama sa inyong nakita karon nga daghan na jud ang sulod sa tabay nga gipagama. Pero gusto jud ka og accurate nga result as in 100%, pwede sad ka mo gamit og mga device or technology para makadetect og water source sa ilalom. Pero ang nakaapan kay gasto na lagi pod. Pwede sad ka mangutana sa mga city engineers ug asa banda ang agianan sa tubig sa ilalom. Nasay mga science body nga possible nga naadjud kunoy tubod sa ilalom. Usa na diha kining kahoy nga tubog or fig tree. Usa kuno na nga timailhan nga nadyoy tubod. So daghan ang pamaagi para matuod nimo ang tubod sa ilalom. Ang lain nga pamaagi is kanang magamit pod ka og lubi. Kay mo react ng lubi nga imong gitungtong sa imong pad bisag wala nimo hilabti. Then ang sign kung naay source nga tubig diha nga portion kay mo anam-anam og lihok pasaka ang lubi bisag wala nimo hilabti. Sama anang nakita nimo sa video ni saka jud siya bisag wala jud unsaa. Walay scientific explanation aning mga butanga kay ang science dili man motuo aning mga pamaagi ha. Depende ra sad na ninyo kung unsa nga pamaagi inyong gamiton. So unta mga badi na explain ako tugtarong ninyo kung unsa ang mga pamaagi para matud-an or para mahibaw-an nga naay tubod or source sa tubig sa ilalom. Samot na ron nga grabing inita sa panahon, tinggama gyud karon og mga tabay. Kung gusto pa ka og dugang nga kahibalo about sa water dowsing mga badi, pwede ra ka mag-search sa internet o pwede ra sad ana sa mga social media platforms sama sa Facebook, YouTube, TikTok ug uban pa. Basta i-search laman ni water dowsing. Kung nakatabang nini mga video mga badi, pwede ra ninyo i-share. Daghang salamat sa pagtan-aw. Mag-update ra ta next video sa tabay mga badi kay grabing daghanan na jud sa tubig.